74 anyos nga lalaki patay human gigulgol sa iya raw usab nga umagad. Giingong nag-inom pa ang duha, nagkalalis ug sunod nga hitabo ang krimen pasado alas 7 sa gabi sa Barangay Lutak sa City of Naga. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabo. Fem? Yes, May, ang suspitsado ang nasikop human sa 4 ka oras nga pagtago-tago ni ini. Hinungdan nga gipangita kini sa kapulisan samtang pangangko ni ini sa maong suspitsado nga self-defense ang iyang gihimo. Ang nagkulob na og nagkadugo nga lalaki siyang higdaanan maoy naabtan siyang mga kabanay samtang makita ang nagbanaw nga dugo sa salog. Ang biktimang nagkadugo giila nga si Alfredo Alferez, 74 anyos, kinsa patay nang nadangat sa tambalanan tungod sa grabing samad siyang liog. Mato sa City of Naga Police nga nadawat nilang alarma sa pagpatay pasado alas 7 gabi. Ang gitudlo nga suspitsado ang umagad ra sa biktima nga si Joanny Umayan, 39 anyos, nga nadakpan sa kapulisan. Matod ni Umayan nga nag-inom sila ni Alferez uban ang laing duha ka kabanay gikan sa alas 12 sa udto hangtod sa alas 6 sa gabi. Gingong nagkalali sila samtang nag-inom ug sa ilang pag-uli kay tapad na sila og balay, nadunggan pa niya ang pamalikas sa biktima. Yang kung inita si yaw-yaw sa nako, muto ko nagsagong ka pa imong kontrahon. Unsa may yaw-yaw na nimo? Ano yan? Kuan ko no kanang di ko no kuan. Dilimon Bisa ganahan ako magay. Di gusto siguro yung anak ako ma kuan. Kay ganun man, walay trabaho ka sa man? Wala. Ha? Wala. Wala kay trabaho? Muna sa sila sukan? Siguro na yan ko kaya may ko kontrahan. Kining 16 ka pulgada nga sundang matod pa iya sa biktima ug nailog sa suspect. Kuha siguro na. Kuan ta ko na o ano yun. Kanang ko bumbong to akong giduso. Ito na. Kuha man siguro na. Ako sang ilogan ko na. Man naik kan man ana palimutan. Ganong sa liog mo sa dimong gikuan? Manong liog pa nimo ang gipunteriya? Ay, ano ta kay ba oy, bumbong ngon. Naani sila i-record sa barangay kay nag-away ni sila sa biktima. So na ay mga panagbangi, mga previous nga mga incidents niya karon na usban na pud nila. Dihang nag-inom sila, nitumaw na pud ang kagugo. Mato sa Naga City Police Chief nga ni suway pauntaw ikya si Umayan apan nasikop raw sab kini pasado alas 11 gabi. Laing pangangkon sa suspitsado nga tungod sa grabing kahubog ug kasuko moong nabuhat niya ang krimen. Hinungdan nga niya itambag niya sa mga mang-inumay. Inumay dili ngon. Mo pareha na ko. Kanang inumay. Ang kanang inom mo na kadag kuan sa atol ko sa kadautan. Ang mahay. Ya, sa ano din may kabalik, tabo naman. Maigandam karon sa kapulisan ang kasong murder batukang Umayan samtang nabantayan sa kapulisan nga sagad kun ang duha ka mga dagkong krimen nga natabo sa dakbayan sudlang ning simanaha ang sinugdanan mao ang pag-inom. Hinungdan nga ang paglimit diya sa pag-inom ug ilimnong makahubog ang usa karon sa mga pahinumdom sa kapulisan ngadto silang pagduaw sa kabarangayan. May? Alright, daghang salamat, Femari Dumabo.